magseryoso ako bisa ta magpa-siaw ha kay unsaon na may nagpadala na tong message. So mag-serious time sa takaron. So kanang ko siaw sunod na pud na. Okay. So karon atong basahon ang pangutana ni Jillian nga taga Jinsan usa ni siya ka mama usa kay inahan. So ang iyang problema ingon siya, ma'am, tagay kog tambag unsay buhaton nako kay ang akong partner iyang lang ko nakabalo din na trauma ang akong anak. Og naglibog pud ko og kay mahal na ko ang akong partner. Magduduha ko og sumbong o mahadlok ko kung mapreso siya kay mahal na ko kaayo siya. Unsa kinsa na lang ang mag-support sa among pagkaon kung mapreso siya. Kalibog ko, tabang ko sa akong problema. Oh my God! Stay strong, mama! Your child needs you! So, sakit akong dubahan, ano ba? Ulat intyon sa mga inahan. Kaya, nagbala ko ninyo nga naamoy anak ka babae, no? So, una-una sa Diyo nga makadaghan kay maunang bayan na karon, kasagaran nga mahitabo kung aduna kay anak nga babae. So, mahitabo nga mainteresan si imong partner, lukuson. So, accept lang sa taro nga mga lalaki. Okay, Jillian. Nga akong ikasulti sa imuhan, no? Maayo nga nangita ka og tabang para sa imong anak o sa imong kaugalingon. Kini nga sitwasyon hilabihan kalisod nga sensitibo. Apan kinahanglan nimo masabtan nga ang samantala og anak isa ni nga grabe nga krimen og ang imong anak ang pinaka biktima niini. Ang una mo responsibilidad mao nga pagprotekta sa imong pag-anak o pagma. No? Imong protektahan ang imong anak nga unsay angay nimong buhaton, Jillian. So una, prioritize your child safety and trauma. So dali pagpa-check up sa imong anak sa doktor o para sa medical evaluation o ebidensya para mangita og professional counseling and therapy para sa imong anak. Ang trauma sa paglugos mahimong pagpadayon og dugay kini kung dili matambalan. So ayaw pugni ang imong anak nga mo istorya bahin sa nahitabo kaniya paminaw siya nga walay paghusga. No, muna Jillian, ikaduha, legal action sa gikinahanglan sa imong anak. Kini batok sa balaod, RA 8353, anti-rape sa Philippines. Okay, bisag mahal mo ang imong partner, dili kit katumbas sa iyang sala, no? So report sa police, Women and Children's Protection desk o sa DSWD. Sila ay makatabang nimo sa legal nga proseso. Kung ano ka, pwede ka mangayo og tabang sa Violence Against Women and Children hotline o PNP Women Desk as sa phone number nila. So ikatulo, financial and emotional support. Kung mahadlok ka nga mawad-an o suporta, adunay government assistance. So DSWD, LGO o NGOs para sa lima. So ayaw kahadlok mawala ang imuang partner, ang tawong maoy nagdug sa bata nga dili angay mahigugma ka anak siya nga nakasala og dili ikaw ayaw kawili sa taong mapagsamantala sa imong anak. So dili nimo na kawilihan ang taong nagtamas-tamas sa imong anak. About sa imong emotional conflict, normal lang imong pagduha kay naa kay feelings para sa imong partner. Apan hinumdumi walay mahigugma nga mapagsamantala sa anak sa iyahang mahal. Pangayo og counseling para sa imo sa Philippine Mental Health Association. So inahan ka man unta, kinahanglan nimo makonsensya sa nahitabo sa imong anak, no? Kung dili nimo i-report, mahimong maulit ang pang-abuso ang imong anak, mahimong masakitan gihapon o ikaw mahimong makasala sa pagpabaya o diniglik sa imong anak nga konsensya pod ka kay anak nimo na. Take good care sa imong child. Una-una ang gibati sa imong anak kung di ka mutabang og aksyon dakong epekto na sa iyahang pagkatao. Madala niya ni hangtod matigulang siya. So ikinahanglan nimong mupili, mahal ba nimo ang imong anak o ang tawong nagsamantala sa imong anak? O to ugma gihapon ang nagpabili nimo sa side sa gibuhat sa imuhang anak. So kung kinahanglan kag tabang sa pag-report adto sa barangay, police o DSWD, dayon ayaw kahadlok
ang balaod mutabang nimo. Kung gusto kag dugang suporta, palihog kontak ang lugar kung asa ka karon sa Women and Children's Protection Desk o DSWD Region 12 sa ilang hotline. So stay strong. Mama, your child needs you. So, mao na no? Jilin, para sa kuha inahan man ka. So, ang imong anak mo iluoy kayo ani. So, ang iyang ugma na giguba lang sa usa ka tawo imong gimahal nga walay hinungdan nga pagkatawo kay di among amungan niya ang imong anak nga babae. So kana jilin ko naminaw man ka karon no nga nakakaroon sa Jinsan. So kana ang imong angay buhaton. Ha, Jilin? So kung imo lang tumano na kung gi-advise sa imo ha, okay kayo. Pero nara na sa imo ha kung mahal mo imong anak.